Mayong adlaw kanatong tanan, viewers, followers, ang tanang tanawa ni tibok kalibutan. Ako magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Nayang Pastor Mayo Gimba magaingon kaninyo amping kanunay sa grasya ug pabor sa Ginoo. Kaya kalimti kung naa ka sa Dios, tapunan ta kanunay sa gapon sa presensya sa Dios ug ibutang ta kanunay landong sa iyang mga pako. Especially ibutang ta kanunay sa Ginoo landong siyang presensya. Ang tanang mudangop sa Dios, musalig sa Dios, dili makapatunog, dili mahutdan sa tanan niyang gikinahanglan. That's why ang saad sa Dios ang mutawag kanako, ang musalig kanako, dili makabsan og pagkaon ug dili makabsan sa niyang gikinahanglan. That's why ako nagatuo nga ang tanan mudangop sa Dios, dili ug dili siya pasagdan. Man tag supplier ikan sa atong gobyerno or sa atong kalibutan, apan ako nakatuo ng tanang musalig sa Dios, ng tanang mudangop sa Ginoo, dili siya mahutan og supplier to kay nagatuo siya nga ang Ginoo is dako ug siya ang gamahanang supplier sa kinabuhi sa tao nga nagtuo niya. That's why dili mabalaka or dili mahadlok ang tanang tao mudangop sa Dios ug musalig sa Ginoo. That's why ibutang sa mga una sa imong kasing-kasing, ang kalibutan mohatag og kahadlok sa tao, ang kalibutan mohatag og kabalaka sa tao, ang kalibutan makahatag og kalisang sa una sa tao, apan sa Ginoo ang tanang musalig ug mudangop sa Ginoo makahatag og kalipay ang atong katagpawan na lamang sa Ginoo. Ibutang si mga una igsoon higala ko ang kalibutan mohatag og kabalaka o kahadlok sa mga tao, especially sa mga tao nga nagpuyo nining kalibutana o karong generation nato, tungod sa mga panghitabo sa ato ang kapanahunan, tungod sa mga panghitabo sa kalibutan ug maoning nadagsang sa tibuok kalibutan, no, ug maoning mahitabo nato karon. Ang tanan nagmahal, ang mga palitunon nagmahal, bugas, gasolina nagtaas, ug ang tanang produkto gikan sa gagmayng mga butang ngadto sa mga takong butang nagmahal ug nagtaas kining tanan. That's why ang tao nalibog, nabalakaw, nahadlok, pero ang tanan nagsalig sa Dios, ang tanan nagtuo sa Ginoo, dili mautdan og supplier gikan sa Ginoo. Tungod kay nagatuta ug nakabaluta nga mas dako ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug nagbuhat sa tanan. That's why kaya panalanginan sa Dios ang mga tao nga bisan naa sa kalisod, kaya supplyon sa Ginoo yang gipanginahanglanon. That's why igsuon ako i-challenge sa matag usa kanato, kung nakay Dios, nakay Ginoo, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, dangop sa Dios ug pagampo kanunay, tungod kay nagatuta nga dili ta pasagdan sa Dios. God bless ang tanang tanawa ni, ayaw kalimte, kung nakay Ginoo dili ka makutan og supplier.